Ano kayo? Yes. Intro to yan, no? Yes. So, kapil gapon na yun. So guys, musuod na mi karon kay Lakapulin. Nas paya diri nagdungan mi. Umon lagi. Lakapulin. Umon lagi. Ayaw lang. Di lang ta mga on. Maon pa man ni. Singaon pa man sila guys. Panalukong uban. Dagan ako gitangka. Manaya, ako pa din naluto. Lukat ay ni mo ikan. So guys, nanagmok na sa mi kamote para balik yan niya. Magay mo migtoron para makan kwarta mi. Ug tungod sa quarantine. Di mi magnegosyo kay maong ginaginegosyo mi para magakwarta. Kung di ka magnegosyo, duwa ka kwarta, tigirag tambay wa kay makaon. May pag magnegosyo dagang ka makaon, dagang ka mapalit kung unsa ganahan mga ginansya ato ipalit. Ato ipalit kay makabusog man daw. Yo. Yeah. Makabusog. Yeah. Kabusog. Yeah, makabusog. Yeah. Makabusog ang kamote. Yeah. Kabusog. Napay juice. Napay juice, yung munang juice. Nga nilang sakor, purok 9. Oh. Yeah, na ay fishball dire. Dagan kaayog na ay hotdog. Ayun, kamote, kay, ikamotra. Kikamot eh. Agay. Ay pangamot, kay mo nang murag si Padudot. Ay, shout out Padudot dira sa Bohol. Nasa Bohol. Sa Bohol, Padudot. Shout out tayo mo no. Dot, mustamos na. No. Di mo. Verme. Asa nila. Verme de. Skilla na firm. Mga kay skilla, Bantog lockdown bas kailan ay noon sa. Kani nga mo pang hasil hard no. Ang nagaanta mo good vibes, mintras gi quarantine ta, mintras gi COVID ta, naarami para ninyo para pahappy ka mo. Minti kada adlaw. Pero di ko kaya sinapak, sapak, baho ka gapak, in silver art, and never Gago. Agoy, natagak ko niya. Natagak ko niya. She can say tonight. Kailan pa ko naitag? Kasi kung kumamuin lang ko, ragay ko lang kapayaw mo. So good din. Alam ko, katanong mo sa katrabaho. Mabuti sila nangitan ni mo diri. Lo. Wala diri ya. Nakalapayoy. Wa mo ko kay bang tuwa ka. Yapsan, napasan nung Nanya wala diri ya. Wa ko Si maglag doon. napasan ko lang Sound kapayaw. town guys. Ay si glag eh. Ganahan ka maglaglag, ayaw maglaglag, ganahan ka, no? Loading ko. Agad. Bodo kayo ito eh. Naman nino. Kalabad! Ha? Luto na ni. Oh, luto na basta di na maluto. Luto na siya kay. Bokal naman. Uwa ko naman. Gab! Hold up. Oh. Hold up. Hold up. Hold up. Yeah. Guys. Alata guys, ang uban guys. Ay, ni homok man basta malata. Asan yung malata te? Sa ulo no, pamde para po. Init giking dong, no? No, so guys, nasa paya guys, anak ni Hold up ya, hold up. Hold up. Hold up. Hold up. Oh, ano. Oh, mana gitu ah. Mana to? Kumot ang kamuti sa kamot. Tulapin ko. So, inigana na ito. Sa naong. Yan na. Nagkamot na ako sa naong ba? Hindi, pagkamot. Sanding, surul bag. Kaya tigmay mo grul bag ang sandubag ba? Kaya bali ba yan ang pito ka simanang adlaw. Eh, wag abot niya kay. Pag abot niya kini agi man siya. Agi ra sa kalit ba? Nawag na nagkalit niya ano siya. Bye. Goodbye. Last na lang yan ako ni mo. Yan ningan Buwan himan. na tahan. Wala ba ya diri ya. Mata ko sa kitan din na kaniya. Hindi na ako ganahan na mawasi ya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 Nanaroy ka bago. Istig. Ah. Nagkakita na ako bago.
Nakikita na ka dun. Hindi mo lead kay ka. Yan. Kimino, teori ko. Kaya, nakayhugots. Pahugta na yung mong ilong. Do, aron di mo sarado, ket. Ito na init kayo guys, oh. Awa. 100 Celsius, ket. Dapat una lang ni mo siya. Kaysa ikaw mawagan, masakitan pa ka. Ah. Oh, she carries and what the heart. Gago. Kasi na din mo ito gabi. Naami sodan niya. Diyan man no. Chin manok Kay guys. gahit pa manggod naman, may manok gahit lang kaayo. Amo na sa ibaligya, murag di ko mag-video siguro unya kay busy sad ko unya. Mag-babysitter. Babysitter. Gahit man. Okay, inito kay. Inito ay sakit kayo. Sakit kay mawad ano guyo. Yun. Oh. Loli, nanday ka ba? Oh. Kanina ra? No. Dito apas ko mo. Sakit mo. Bati ka. Nagjaw yung film niya. Ala giga ako sir. Ito naman. Una. Ah, saba na. Gwapo ni mo, animal. Gwapo. Ciran. Gwapo. Musiga mang dagat yan, no? Kaya tanto na lang eh. Unsa, 1 taon ka eh. Musiga mong dagat ko, no? Tog man no. Tug, ganoon sa paya, no? Tog man. Lami kayo. Ayo pagkatog. Sulipin. Kat. Plastic Anak man kani Jim ano? Anak kang mimiya. Anak kang Jim ano? Di ba yes? Hindi ba? Yes, Alex. Kat. Ay, dua. Kat. Dua. Dua. Jima. Anak yang Jima, kat. Yo do po no. Du. Imono ko si. Ako anak si Paya, no? Kat. Di na hugaw. Choy. Mau nagikuan nga na, chuy. Kat. Mo ni. Man ni mo i-flat. Di flat kay ngano. Murag ilong. Kan baka ma-flat sa dang Ay. kuan baka nang asukar ba? Para malasa jud ni mo. Na de. Ay, din na Kalami na ako. Ano, di na? She carries and what's the guard? Jeff. That's it. Lami, ani mo ba ito? Tara. Lami. Lami kay. Lami osku. Kat. Tara ya. Sa atin. Dara mo ginuwat ya. Pagkuha na lang, di ay dire. So, murag di siguro ko makabidyo niya ang libod kay Diara. bantay guro ko guys. Boy. Gikuan tanan. Sila raman libod niya. Libod ba? Magbantay ko niya, mag-babysitter. Ha? Ayaw. Babysitter. Ayaw. Uban ka na mo. Oy, di ko kauban. Mami. Limat ka. Di ko kauban. Uban na mo ah. Yeah. Maghung ka na mo, Choy. Di ko kauban kay magbantay ko sa bata, choy. Kat na di kay bata, ang anak man to nimo. Anak tong ni. Saraging kinalaka. Ah, dili. Uban day ko nimo ah. So guys, ganun ko guys. Oh, Mga papa na tawag sa papa tra. Medyo. Mana sila? Jay. hilang. Oh, si kuno si Gloco cat, si Gloco. Ito mo inyo to eh. Bugnaw man eh. Diinit sa bugnaw ta sa rin ba? Gid. Diinit. Ugdo ding grip. Tigo po init. Tigo po init. Bugnaw ta sa rin. Talami. Lami kay guys no. So si Papa na dire guys. Natug. Natug si Papa guys. Nagagok. So ang iyang manghod na dire kitag online games nga live. Oh, guys. Gawas kami. Ang gawas nami guys. Na nami thumbnail. Manami yatam is. Tawag si Papa, kita si Papa ato, malingaw. Tawag siya. Nagagok guys, nagagok.
Ana siya pagago eh. Oh, sige lang. Ana sa pagago kay. Kaya sila, mga Pinoy arte. So di gid ko kauban niya nila guys kay taon kaloyan bantay. Karon ako nila ag kay wa ka nila ag. Ako nilaag ninyo. Sila rin nila ag. Nyawa Ako pa gamit. nila ag. Ako'y gamit. Ah, gamit ni mo niya. Malaag. Ikaw gamit sa ako unya. Sige. Ay ka sa gamit sa kabantay. Oh, sige, nagabantay. Bantay kag bata. Di ka makalagog niya, ako makalaag ko. Oh. Sige. Ako siya, ikaw man ako. Oh, ikaw ako Ako ah. siya, ikaw siya ako. Sige. Sige. Bye-bye. Bye. Sure. Sige, okay. Payaw, nanasod. Get Saan? Wala may magkaputos. hold up, hold up. Hold up doon, tapon. Money heist ba? Ilag sa iro guys. May ilag niyang iro sa corn beef. Ang iro may ilag sa corn beef. Oh. ang corn beef may mukhaon sa iro day. Taray. Manay mukhaon sa iro. Manay mukhaon sa iro. Ano, may corn ang di. Daray ang kauno nay. Manay mukhaon siya. Asang corn ano? Na Naman kayo na corn. corn, na corn giwa ka sa tagiya kay nahotdan sila stock. Corn ko nga beef. Corn beef na dara yung kaunon sa corn beef ay. Mana siya. Social kay kaunon, social kay kaunon ng corn beef no, may iro. May pangiro. Kami kay iro kay mahimog itoy. Alam mo sa kasang iro lutoon. May mog ito yung iro. Get. Ay ka virgin na. Ay! Ay ka virgin. Ay ka virgin. Bawal na, bawal. Bawal. Ano sad ni bagong vlog no? Get. Pas ka mo vlog no, way gay i-update kayo mo sa social media. Get. Gago. Payaw. Managin na ako idol. Get. Idol! Lami kay mo himo wow. Ukripit na. Sabay gamoy mo Ay, tayo. ang Bedja, ano yan ka? Sakto. Di ka na may sakto. Lutoon pa nino. Okay, naluto naman. Kaunon. Kaunon. Lami na. Initong no. But nga rapper. Magno manggani. Kano yung tanong, tibok ba rapper tanan? Sa karapir. Bali 20. Bali 20 na siya. Sharp, bakas. Di nakoy, mga na siguro mukha no. Sa pagmamahal ni Paya. Yaha ka, Saro, di ka magtagat sa pagmamahal ni Paya. Siya nag-imo ka raw kitawan siya na, oo. Para ka kinsa man ya. Ang palit. Para ka kinsa, para iya kinsa. Para iya. Dahil siya pa nga. Kinsa pangan. Ah! Jimmy. Jimmy deh. Gina. No. Gina. Oy, Gina. Gia og Zirena. Taro no. Dara, kinsa man eh. Isa nagluto ni. Sino Si to? Wingwing nagkinaon daray. Kaon lang ana, gutom. Kaon gutom. Pagay nagitimplahan. Lami na siya. Chika. Ba't ngagbitsin? Kumana, anak kang banan. Can we go back to the days of love us? Gumagod na. Ingredients. Kasukar nga mama, kasukar nga papa, mga na diya ha. Oh, mga na. In English, sugar mommy and sugar daddy. Oh, ayun, Bisaya. Na. Bisaya. Ang sama Bisaya? Siya. So, Bisaya. Sukar. sukar nga mama. Ug sukar nga papa. No, pwede. Si Reyna na siya, si Reyna. Ano mo? Wapag pangalan. Reyna. Jorenos. Si Gina mong good, no? Yan no? Ya. Ikaw magbalik dito. Fusion sila ba? Dari katag. Ay, katag lang. Nanasad ka ni mahal ka. To, sakto na ayaw. Sige po, ayaw. Sige bas. Buni pa, ayaw. Ayaw, Noy. Sige, ayaw. Magaban. Di mahal ka. Taba.
Bawal. Bawal mag animal sa mga baba. Ayo, usong taon kayo. Imo naman nagipang labay doon. Bawal mag animal no kay nanamay grupo sa animal no ato mga what's up mga kulukoy. Kulukoy sa takas nanamay mga animal sila asin tabayan. Lami oy. Lami agad kayo. Order ba? Order. Order. So, please, subscribe. Comment below. Comment below lang. Subscribe. Palit. Dali dong. Palit, comment below. Hindi guys, pre-deliver, init pa, magdamig kalan. Marami magluto sa inyo. Darago sa inyo sa gasa. Kung sa deliver inyo butin. Oh, inyo lang bitin. Inyo butin kamay ninyo buot. Sorry guys. Adi mo guys, kung pilain nyo, duha mo sa lutuon ba? Duha na po. Para bagong luto ba, para init. No. Init ya pagmamahal ya. Kaunon pabugnaon. Ayaw pagkaon sa kaon ha. Naman. Palitimi, libre mi amo nagluto. Kamoy ka luto, kamo pay palit, kamo pay libre. Oh, Kami pakana. Gaya, taka na. Kamu palit. Kamu luto, kami kaon. Ana. Ano sige ayaw. Ayaw, sakto na oy. Ayaw sige puni pa ba? Ayaw bitaw na. Wali. Pilit siya. Pilit siya nimo. Pilit siya ako. Dikit sa perminti nimo ya. Tayo na lang, dalawa. Kisan eh. Nga nangkikisan man siya mo. Langga. Ha? Langga man ako. Animal. Kid. Sakit chacho, anak miyata. Magtambula hata guys. Tara guys. Tara, way bato. Kuntis na no, kuntis. Na-expire siya kay pagka 2022, dugay pa. So, tao ng lataha. Tug noy. Expire din na day. Mag-expire din na. Mura din kami, mag-expire bisag dugay na. Secure shadow at your heart. Heartbeat. Anong nawa man siya sa iyong kinabuhi? Kat sa imong kinabuhi ya. Question and answer na sa day. Ambot na mo doon. Layas. Dayas, yaya no. Ano man? Ina na sila. Dasyag malita. Oo. Nagdag malita? Ina siya malita nila siya kay na sila in. Animal. Para gyapon nimo. Rana ko. Gwapo di gwapo. Tama ulon. Unsa on tao na. Nimo doon. Patawa na lang, bisig gimingaw. Natug mo ni siguro. Ikataw ako man ikataw. Ay, si Katugyo. Ano naman? Gimingaw ra kaniya. Oy, giming out birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, I miss you. Oh. Unsay kasulti nimo niya nga gilibiyaan ka. Salte niya. Oh. Bye-bye. Amping na lang permi. Oh. Blow the candle. Blow the toron. Happy birthday bro. Bibiyaan good no. Happy Biyaan Day. Bibiyaan day man na siya. So okay ra na kay mawa ra na sila. Wow, permit ka na mawa. Mawa ra. Anong ta ka ng congratulations ba? Congratulations. Ganahan sa dinagbiya day. Congrats man. Congrats. Mo ganing kamuti nga naghugot gyud eh. Mo na laming kamuti na ako. Minamay dapag mamahal ba? Mo na dito. Na say gadang kasakit na ray. Kasakit. Magkauna na Maanggay magilak-kilak me, mo. unsay kan istorya ng kamuti. Kaning The story. pinang kamuti na maimo siya. Pinang kamuti no. Pinang kamuti oh. Na maimo siya. Kapoy hugot. Paning kamuti nga maimo siya. Di mo. Mugani, pero ang saan man, diyan na magyapon. Biya. Itag much better. Wala gyapon. Bagay na gitawagan, nagagi mo discuss na kay much better. Okay. Wow. Di nga na mag Andrew A lagi humanap kayo ng pangit. Bitaw. Wa kay kailog. Panguyabog ka niya ka ng pangag. Broken smile. Oh. Broken smile. Unsa? Bunging ngipon. Bitaw. Daro. Tag na sa milong ana nimo.
So, kaoro ka naman dyan, no? Tay, magpailugsan ka. Nya, buta ba? Na. Di yung nakakitaglain. Oh. Ikaw ra dyan. Ikaw ra Toyo, dyan. di na Nagunaw na po na sa imo na. Yung sa kainaw nga niyan, no? Kinsa ka? Ya kung ngungo, kung mungi, kung sa may Ah, mungi. okay ra na yan, no? Angay, ayam yun, ya. Anam nyo. Hindi na nakaihihan. Hindi na nakaihihan niya, ha? Ami ayaw na mo to yun. Ami ayaw na to yun. Ayam yun, ya. Hindi na nakaihihan. Ayam yun. Wala na kasi nabot doon. May nga sabi, ha? Unsa ka? Kaya nga, mangyaag ka, mag-iik. Magit-ngit mo, magit-ngit. Magdit-dit daw, ya. Magdit-dit daw mo. So, Pasuot. Amang na lang ya. Amang ya ba? Ano, may wajib di kasama. Ito. Kung magsilo siya, ya, kay kuhaan man na siya, di man mo magsinumbag, eh. Mukhaan na naman siya. Ito. Oh, bata. Wala na, Ya, maghilom man kay mo. Oh, hilom. Silent war ba? Paraway sa ba? Kana magkakabdi sa ba ka? May buong silihan, bisag hilom kay mo, maglinaban niya yung plato. Naon sa man mo? May tingog. Doon rin, Fred Susil. Di, ana daw. Amang mo di man musulti, boy. Masibaya. Mamang na sa matakdan. Matanorias ba? Takdara sa gato. Oh. Mga payay. Ay kun sa mo. Nyong. Mas din doon yun ang bungi ya. Koreanang Bisaya. Koreano gid ba? Mo na kuan pure nga Koreano naman ya. Art no gi-drawing-drawingan. Yung drawingan murag siya ba? Nasa ganahan. Puro na drawing ang storya. Oh. Drawing ra din istorya ya no. Storya na puro. Siya permente. Hangin. Pagka problema sa imong kinabuhi. Kaya ang problema. Tagaan ka mo. Tagaan niya. Wala ka problema. Tagaan kag problema. Ano may matunay na amigo? Unto. Wala kayo problema, tagaan. Grabe yung tig ko andere. Nga tighimog kamuti ka. Sabi ni Mama Ligya ay Gugot pa man. Sulito no kay di ko kubonog niya. Gago. didig akong klarong ulo. No. Gina. Ngaso karaw na how to basic. Kaya Smile si Mati, no? Umay sa tabuo eh. Lawas. Bangan buak. Ginawa na. Naon ako ng buhok. Ano ito sa? Kaya mo na murag si Yung ibalikan. si Paya pa kamo po ni Gia. Shen. Anak ni Hearty. shout out 30. Out na lang. Pinatatalag. So guys, nga natakutob no. So, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos. See you in my next vlogs. Peace!